Hi guys, maayong hapon sa inyong tanan. Si Mario Dani nagyaw-yawa na sad. Nagagas na ang tubig Dani, naglapaw-lapaw na. So karon magkuha tanan sa ikubag kay atong sudlan sa tula mo ni Madam Joy Joy nga katungkuan sa plato ay paper plate nya. Atong isulod Dani kay atong dalhon dito sa yaha. Kay birthday man ugma. Ambot lag unsay ganap niya ugma pohon maluoy ang Ginoo. Isulod sa ni Adani di ali. Pasko dia po kwarta. Adi Pasko dia kwarta kay karug. Pariya ta duha way kwarta. Ana ko dia. Kitan diha ka karon. Ginang. Dani sa butang kay ato gihapon na pila na kabuok. Dani butang lagi. Adi gihapon na to na di. Diara guys. So ato ning ihapon. Gamit kaayo ni siya. Kanang naay mga okasyon-okasyon bitaw. Gamit kaayo. Ihapon ako ni kay para mahibaw-an nato kung kumpleto pa ba pagbalik diri. Okay, para one. Dapat ay magamit pod sunod. Kay unsaon naman lang kung mga wala na anam ni kawala na wala tay magamit puhon kung kuan. Naatay kinanglanon. Kinang. Ay sus, Ginoo ko nagliki na gani Pero sige lang, okay ra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48 na 49 na lang kabuok. Nakuangan sa isa. Di ara. So, di ara Madam Joy Joy. 50 ni kabuok Madam Joy Joy. Ayaw tao nig walai Madam Joy Joy. Ikaw. Charot lang Mga itong dalhon. Birthday karon ni Utik. Ambot og unsay kaganapan sa birthday ni Utik. Diara guys. Hoy. Unsa na say nagliraw-liraw sa ang mata na ni ho? 100 gani mo. 100 kagi karon. Tingali kagi liraw-liraw imong mata ha kay tugsukon ko na Ani na flashlight de. Ang kabuang manindi. Yung ba katagaan mo 3,000 Pasko? 3,000 Pasko kagi karon, 3,000 Pasko. Unsa may naman 100? Pwede si Gilyo. Impasta. Pasumangil lang hatagan ni Ariel. Naambi na di kay hatag ni Ariel di. Kasi hatagan ta sa 100. Ande. Dili hatag. Nya ang sukli kagayan nakuangan sa 100. Kilos pa sila dito. Ay, kinitos. Agoy, ang maas. Kinsa man to kwarta di ay nga kang Madam Antua, Madam Cristina Mantua. Huli ako, kabuang ka. Muna, kinangnan na magtrabaho ka, kay para na ay kwarta. Gihatag man to nila ni Madam Cristina. Sa ilaha. Agoy. Maas. Andi na ang kuan kay hatag makani Ariel ng 100. Ayaw na ihatag ni Ariel. Ako ihatag ni Ariel. Ha? Oo. Sige na, kikarin ako. Bye. Agul sao maging bantay mga ay pagkaghatag ni Ariel ha. Dera, 200 na naa. Ako. Sa kalibo. Sa kalibo kay palitas tadway. Palitas sa tagay. Ispok motor. Sumangit ispokon ta ka. Diri ispok ma Ispok kagi karog. Ispokon pa nimong utok buanga ka. Sumangit ka ispok ha. Iya rin idol ko tumagan rin order ko. Hatagi na si Ariel na 100 ha, na ay video. Kita na ni si Ariel. 100 ang hatag mo ka Ariel. 200. Lagi. Pagpa buang-buang kay lukaton ko nimong utok. Ato na ta guys. Kay debate na sa ni Mario. Unsa? Ano? Agoy, agpetsot ana pagay kuan diha. Kanang
kanang kunakul pasayan. Oo, kanang pasayan. Unya ra to kay ako pa na i-video ha. Ato na ta guys. Kay turukan og kabuhi si Mario. Kabuhi si Mario. Paingon ta karon sa ilahan ni Mother Earth kay ako ning ihatag dito ni Madam Joy Joy. Kay ugma birthday ni Madam Joy Joy. Nya karon birthday man ni Utik, i-try nato pag adto dito sa ilahan ni Utik. Kay basin og naapod sad siya gi luto-luto dito, makakaon pud sad ta. Dagway gitag kaon no. Bitaw guys, diri sa bukid bahin sa mga ingon ana na mga birthday, labi nagpariyentira or igsuon, igagaw, dili na nakapaningalahan ang managbo. No? Panagbo man gani tag pista kana pa bang birthday. Pero atong i-try karon kung naabakay gasto si Madam Utik. Baklay ta panin dito. Karambulan na sa ni Mario. Nadaot malagi ang heater, yang gipaayo ni Ariel. Nya na yun siya nga hatagi ko 100 kay ihatag daw kang Ariel. Nya karon ako naghatagan na ngayon nasad siya og 100. Kay palit ko nun sigarilyo. Tuwa akong gihatagan og 100. Nya din ako magpalit sa sigarilyo niya. Unya kay naa may 100 na ako nga gihatag sa iyaha. Nya mao lagi nga ang sigarilyo gasto kaayo. Kay ingana o kada adlaw ay isa ka kaha man gud dili ra igo sa iyaha, isa ka adlaw. Usahay ang isa ka kaha dili ra abutan sa hapon. Kanunay sigarilyo. Kay pagka upos dagkot na sad. Nya magsilbi ka og imong anak kanunay. Kalas kaayo og sigarilyo si Sherwin. Mao nang Ginoo ko ang baga dana kaniya ambot lang. Ug naunsa na ang iyang baga dana. Kay di man niya kapugnan. Pagkaupos dagkot na sad. Oh. Ang isa ka kaha dili ra igo sa isa ka adlaw. Luoy lang ang baga. No? Nya karon adto ta dito sa ilahan ni Mother Earth. Nya ang plano lagi nako sa pagkapasko guys. Dili lang sa siguro mi mag kuan celebrate na ako gi huwaman ni Janjan nga 5,000. Nya kay tantatansya nako. Dili man na paigo. Kay kung magpalit pa ko sa mga gift or pabunot-bunot, dili gid na siya paigo ang 5,000. Nya ang sweldo magunamo karon pa 22 man karon pa gitransact so ugma 23 24 mag-alanganin na kay kung kintay og kuan magputos-putos pa ko. So nakakuan ko nga dili lang sa mag tapok-tapok kung unsa ginaa maura. No? Nya iuli na ko ni Kang Janjan ang 5,000. Ambot kung say kuan ani plano gyud Ginoo ko ang tiro nang anak rabad ay ni ao. Ayaw taon toy. Ayaw taon ko paakat. Nakurat siya. Ayaw taon pagpamaak toy. Kay Ginoo ko ang dagom sa rabis. Manang guys nga naglibog ko. Kay plano lagi nako dili na lang sa mi mag kuan tapok-tapok lang sa. Total diya sa payag okay raman kay naamay masudan. Matalang gud tag alas 12. Di magani ang uban karon katong mga nabahaan ambot lang kag unsay gasto-gasto nila. No? Kay napalagi ko'y plano, napukoy plano. Nya abangan na lang lagi siguro nito kung unsay mga plano dani. Kay akong suknaon po sa sililin karon kung unsa ba gyud sad. Kay sila ni Mother na naman sila maluto. Pwede naman sila magluto og spaghetti, pwede sad sila magluto og salad. No, mag-prepare sila. Kay kami ni Mario, okay naman sad mi diha ni Mario. Kay apiki ang panahon. No, dili na to pugson. Pero kung unsa lagi ni na madayon ang gini natog kahulam ang 5,000 ni Janice. Nana sa ako ang 5,000 ni Janjan. Nya, di man ni paigo sa tansya-tansya lagi nako. Dili ni siya paigo ang 5,000. Kay kaon pa. Kay balo na mo karon sa palaliton.
Kaon pa unya. Dili biasad kabintahaan mi, daghan biya kay mi. Mao na nga ako gyud agka estimate nga kuan ana ang kulangon gyud siya. Sabangan na lang og karon adto gyud ta dito sa ila ni Madam Utik. Kay managbuta sa birthday. Guys, nag-ulan di anak ko diri sa ilahan ni Mother Earth. Nya dana lang na ang yawi. Lah. Ha? Sa payag, ako ni gidala kay agwa ni Madam Joy Joy. Na si Papa Dani guys, oh. Yan ha, ta Dani kay makigchika ta na man Dani Cirilo na. Ari mo nanay di ay. Nag-unsa man, unsa may giluto ninyo? Hala, Naguban mo to ni Mami Tata. asa dapit man di ay si Tata. Ako, tingnan sila. Ito sa hospital. Ito doon yung mga Ngano man nag-adto sa ospital ng anak mas Tata di ay? Wala man daw ako. Tingnan mo si Lula daw. Lula! Nang si Lula diyo? Asa? Wala to ko Lula. Nag-unsa man mo? Unsa inyo giluto? Wala. Ha? Wala. Guys, naay daghan pipino diri sa ilahan ni Mother Earth. Oh. No, asa na si Lula no? Mother Earth, daghan kay kag pipino. Irid na pud sa ninyo to. Ala, Nalo sa tindahan me. ay isda, ha? Nalo sa tindahan no? Nasa tindahan? Alin sa yung vlog view. Ay, nag-display na sad siya siyang baligya ala, oy. Bunggisius kay si Mother Earth. Guys, bungga kay si Mother Earth. Daghan na kaayo sad ang iyahang hala, oy. Daghan mag-open na sad siya sa iyahang department store. Unsa man ni Dani nga nagkalanrakas man ni Dani Mader? Ha? Pang-display lugar nimo Mother ang kanaang imong basket sa kamada? Hala na guys, oh, bongga si Mother. Murag nakasipa ganing bulawan. Nakasipa galing bulawan si Mother Earth. Aba ni mong video wa ka nag-video? Wala. Ngano ka magra-video? Ay, karon. Hala daghan kaayo siya kuan, guys. Murag dahalinan galing. Asay drama nimo Mother. Sekreto ay. Nag-loan na sad siguro ka no. Kaya man ibudog 1,000. Ha? Kaya anak ko yung 1,000 sa kumada. Oh, 1,000 sa kamada, 1,000 sa kang budog, Kaya pa ni Dennis 500. 500 kang Janice. Oh. Katong gipatapok mo to. Nawaro man ang. Nawaro man. Nawaro ang. Nawaro lahusa. Nawaro ang isa ka kiss. Ito, gibayaran, di ba lo? Nganon man, nawaro ang isa ka kiss. Diba, gibayaran mo? Bararan 200. Kisa may nagwa sa isa ka kiss di ay. Hala di. Guys, daghan kaig na kumpra si Mother Earth. Kuan na to kung Na kuan. isa, Kuan na tong kuan na linggi. isa, na isa. Akong kuan babi. Kuan. Kaya wala naman sa kuy utang diri sa ilahan ni Mother. Kuan lagi ko lang akong telepon na mo nang nagtapulan akong video kay waiting og. Ngano ka naa nga may tingog. Pero ano bang video na may tingog? Mao gani ang uban na ang Alam alam mo mo lang, lang. sana yung tugtog ko kaya sahay kay pagkausan na siya pagkaabot, nagkatulugan na siya diyaw, sahay rin paasay pagkaabot. Sahay kahulog na ng silipon niya. Ah, mao na diha. Asa kaabot. Kabuan ka na Kanya ka na, gamatahan ka Tag kaya tag Facebook unya. Sahay, abot na may kasiti. Kasi pag adult ko sitting. Itong una ka itong iba. Sa sitting siguro na ana, amot ang dana. Kana magud ang cellphone nga gigamit ni Mother Earth karon. Munang gikan dito sa kang manang. Nya, unsaon man naa nga ang uban video ag tingog, ang uban dili. Oh, Gani nga tapulan kong video. nya unsaon man nato kung ipaayo man gud na siya guys. Basin upang kuhaan sa pisa o unsa ba diha? Di ba kung ipaayo Tanaw na ko siya? na ni Tuntun. Ato tong inyong si Ustik pagpatanaw. Naman lagi paanda ni. Yan ito. Wa man lagi nimo gigawas. Pero pag yak nakabot. Hala guys, naipayat pa ni Mother Earth Dani oh. God ng paagit kaon na. Basig imo ni ibaligya. Gasa god na guys. Ah. Gasa. Gasa di ay. So karon mga unta dani upan. Ala, oh, sa man ni ama wa man hikot. Wala. Simbaloy. Dagang kay pansin. Katuntang munay imong gipalit ma. Lami ko siya ang munay. Ay, siya na siya. Kariyara mo na siya lagi. Pari ang sila flavor.
Munay o kani. Alam, kita ko sa akin. Guys, mga untaan ni oh. Ya, parisan din na ninyo. Wa kay cook. Tingnan mo. Ha? O sa ay, makapahinambog din si mamo. Pero pila ka adlaw, anak kurot na. Tingnan mo yan. Ato gitan-aon kay nakapahinambog ba yan siya? Oh. Pero sunod adlaw wala na. Ay. Pa, alin na pa kay Pero kailangan gani, dili utang mo. ay bayad ko sa imo karon na. Nakoy kwarta mother. Ako kumusta? Isod po kay aron man pag kuan mura ba siya ibalik-balik pag kuan. Gani. 50 pesos guys, so hatagan ako si Mother Earth og 100. Ka, na isang kabok. Duha. Dili mo kung nahatag kay bayad man, bayaran, dili kay hatag. Na, keep that change. Pag maayag nga na makailangan di ako bayronon ma. Ang tagaan mo ni mo dani unya ka mo kung sukli. Sao Ah, na adik. Kita na. Andi lang sana. Nani matidian sa utang ka para maginan halini. Pasinsyuan tani ni Riluna ulang sinsiyo dito ka. Og di na masinsyuan karon, di kita ka inom dani. Kay di man sad siya agatag. Di pa dagan magkagsinsilin doon. Napay 100 na ako. Ay, suklian ta na sa 200. Kuya kayot 100 ang yang. That's in na dayon. Jesus Ginoo ko way halin. Ay wa pa manggod na no. Pero sunod adlaw dani guys, utangon na sad ni impas horot na sa dayon. Bawal na magutang kay Pasko. napabi ako. May si Brownie yun. Napabi ako kulit tahonon nga 3,000 pa na. 10,000 ra imong kulit tahonon. Napay mga utangan dani pamayad na mo. Charot lang. Ay, asin. Asin. Ate Brownie. Ay, si Lulo ko. Dagan yung kwartawa mo. Dagan Oo. Si Papa po sad guys na ay blessing po sad ni Papa kay nasa lagi pakyaw. Pumarang balampas. Kasang sugod. 26 na kami kung napidulan nila Luis na. Ah, 26 na. Pero dali naman na daghan man mo. Aman ang Yung cook unsa man ba? ang kuan? Kanang Ang ito sa pro katero. wala ko ni nag-appeal sa meeting. Ano pa lukat dong? Ay dana city. Nagpunta mo nagbahin na mo? Wala man. Appeal ba yung danang wala mo ko'y bahin? Na nagbayad na ka. Nagbayad na magukuda. Sa kato 800. Oo. Nya. Bisa pa meeting mo sila karon. Wala gani kay nagkuan man sa women's. Appeal ka sa women's dili. Ah, nag-meeting sila sa women's. Wa sa tok mo cellphone lang di. Aman yung butang. Kuha lang, dito na para mag-video si mother. Aman yung butang. Tu sa kong bag. Para na po sa CI video. Kaya ka daga na to. Di ko masaka dyan kwarto. Basa kay ko. Unsa ka mo di ay? Lang lawang. Gina makagato na po ma. Ato ko lautik panagbo ko. Say, utik nga lang. Utik ka to si utik sa ilalilin. Ha? Sa utik ilalilin. Sa ingon? Sa ingon nga dito kung gikan na. Ay na kay nara. Ang kuha na lang to de. Tagan to si Brownie. Nagiyaw to sa manok. Ganina. Ha? Nagtawag sa mga data. Oo. Bakit nanganak na si tata? Tagaan siya ni Kuan. Mabalik ka ni isa sa ano. Kay Tagaan. pauli dito na sa hospital. Pauli kay di pa magawad bata. Ato na si tata ila pilin. Oo. Nang sa yung mga gato dito kay nagbati-bati na. Siya ba nag-ingon nga? Taranta sa si Kuan. Si Alan nagkuha sa paglaom. May sakyan paglaom. Oo. Nga naman nagkuha maglaom din sa paglaom sa Mapua? Oo. Ay para sakyan pa yun sa hospital? May ilang sakyan ganito sa hospital. Nagatuay ng paglaom? Hindi, nag-ani-gani. Sakyan sila. Dili kay tata nagkatulog ay. Hindi ba ya? Wala man di try cam. Kasi si tata guys, ginuko nagkuragi na sad. Ngamot lang. Na, ako nag kuan ka nang namay akong 200, may akong gasolina kay gasolinahan man to ang kuan paglaom. Di pa mo dito wala? Wala ka nagbalik sila. Sakit-sakit sila itong paglaom. Dili mo ko sa barangay namo guys na ay nga naay sakyanan nga gihatag sa
kuan municipality. Nya kung emergency pwede na siya magamit. Kay mula ginagiingon nga makainom sa tiyan ibutang dili sa ulo. Kay kung nagpatuo pa lang si tata sa akong kuan dato ni Agi, hayahay ka na si tata karon. Saon man nga di pa iral man gid niya ang iyang kuan di wa tay mahimo. Karon na diha makainom sa ulo ibuta ay sa tiyan ibutang dili sa ulo. Tanawa di nakadiin-diin na siya karon imbis mga nakay. Kita agkaluoy mata kay igsuon biya nato pero mao lagi wa man sa tay mahimo kung mao gyud iyang desisyon, mao iyang mga plano sa iyang kinabuhi. Tanawa karon kay pinakayahay na tato ang pag-abroad niya, paghikay niya. Kay di man to kakuanan kay DSWD may mag-monitor nila dadto. Hayahay man to ang pagka-abroad unta ni tata. Kay monitor man sila sa DSWD. Nyaw saon man. Ipairal nimo ang kaluoy, ipairal nimo ang kuan. Dili na nauso karon, Ginoo ko. Ang ato jud nga mabuhi ta, makapaeskwela ta sa atong mga anak. Makaunsa diha. Kay ato lang sundon ang atong kuan ay sos. Taman ra kita sa dana. Maginday nga attitude ning bayuta murag ay pagyanak kay wa ka kakuan. Dili na nauso karon ang ingana. Ang uso karon diskarte, di uso na karon ang kuan-kuan. Kay ang tanawa karon ako di man ko agingon nga agkuan sa akong mga igsuon pero ag ato lang kuanan ba nya. Di man kay siyempre desisyon nila pero giignan ako siya. Basin magmahay ka kay katong time lagi nga medical na lay kuwang dato sa iyaha unsa batua para abroad palitan pag cellphone kay para naay kontak. Gipalitan ko tog cellphone kay para may kontak. Nya unsaon man na karon? Nga pasulabi man niya iyang kuan kay kung nagpatuo pa lang lagi siya. Hayahay siya karon. Kay katong pagka-abroadan niya DSWD ang naghawak dadto sa ilaha nga maka-abroad. Daghan to sila nga hawak sa DSWD. Nya ay pairal man niya ang iyahang gusto di mag-antos ka para sa laging makainom sa tiyan ibutang dili sa ulo. Ako ag inom man ko guys pero di man ko inom nga Ginoo ko. Ante si Mama Milsie di ay nangaruling Madam Joy managbo na ko. Wala, di aray mong request. Wow, thank you, madam. Di aray. Dapat si Luy-Luy Dani di ay. Salamat unya pohon. Yang saman ugma pohon. Na si Madam Joy Dani. Hello, guys. Unsa man ugma pohon? Mag-snack tra, pang alas 3. Kang alas 3 hapon? Hapon. Ala guys. Prepare na ko din ugma na pay. Ako na lagi kuan karon ang kuan din ang ugma na katong di pang order ni ate ugma na tong puhon. So sa ato pa ugma lugar alas 3 bambam ta din eh. Bam. Oh, aglitson siya guys. Okay, litso. Dayang litson Dani. To ara. Gamay kayo nga baboy, cute kayo. Bitaw guys, ako nang nahatag Dani ni Madam Joy. Imbes nga ag-adto ko unta ilan ni utik kay panagbo ko sa birthday. Wa man day siya. Di ay. Tu ako no sa Kabulakan. Lalilin. Si wag ka nagkaban ganina kay laon. Wa man ka nagkontak pod. Na, ingon siya tiniti na maapas. Ate lilin mo. Wa na naghagok pati sampot. Kadlawon. Kuan magud guys, maglakaw-lakaw diri kay ngano. Kana ang danlog. Unya, Ginoo ko aka yamog-yamog ka kay wala lagi. May nalang ko, naluwas ako sa danlog. Luwas na si Madam Joy sa danlog. Ang yan na lang panty mo magdanlog dani. Ya happy na kayo si Madam Joy og salamat sa mga blessing. Oo,
sa tanan-tanan blessing. Thank you so much. Tanan ninyo. Kaya kung dili isang tungod ninyo, di ba may makasweldo. Oh, sila magsweldo na ta. Nanay, nag-notify si Muhawa pa. Wa ko kabalo. Tanawa ka, kaya ito tanaw. Anong sa ako man? Nabuang, lisod po og diri sa ako mag-send. Ay, abi na kung imo nang utik mag... Nara din imong account, tanawan nato imong Gmail. Hala, excited na hinuon ko karon. Agpas madam kay ato tanawon. Kung makasweldo ba karon si Madam Joy Joy kay nag-notify naman sa ako So I'm sure sa ilaha mag-notify na pod kay karon dito sa gawas, Lunes man dito karon. Aw, Lunes? La, unsa karon? Unsa ta karon Joy, Martes? Lunes? Ay, tanaw sa nato og nag-notify na ba? Kay murag Domingo pa karon sa gawas. Ambot lang kung naa ba sila yung opisina sa Domingo dito. Pero i-try ato check. Nada ni si Kuan guys, si MJ. Kaming na ang yang manghud ni MJ, Lucky Rabatua. Hala, si Kuan, tata na Kuan ha? Nada ni si ako. Naapod sa dani si Madam Kulasa. Aw, si Saksak di ay. Kisa ba ni dani? Kapapog ng gipistol. Di si Migi di ayog si Amay. Hulog gida karon. Kaning mga giahak ni gipang. Alang na kinahaya man na sila, may sila duha kampi, sila to duha kampi. Sila duha. Oo. Onya kani pod sila tulo. Oo, nagkinubaga na sila karon. Bago pa na karon. Sige kay ato maka-intra ninyo. Ha? Wala! Alagang! Naala jud sildo si Madam Joy Joy. La, congrats. Amen. Thank you, Lord. 20,000. Logo mo raman ako karunti. 10,000 rakapin kang Madam Joy Joy or Wala ra 15. te. Ha? Wala ra. Sa iPhone 17 Pro Max. Imo na cellphone ingon siya. Ano man? Hala, congrats guys si Madam Joy. Happy Jude si Madam Joy Joy kay ngano nag-abot-abot ang mga blessing unya makasweldo na pud sa siya karon. Ako siyang giignan nga upload ka sa isa ka adlaw kaduha kay para makuha jud. Nagtabang na gani na siya ti. Siya upload sa gabi, ako sa adlaw. Kay mas maayo man ang kuan. Ako nagtugbong ko ron, Makuha. siya nag-edit na pag unya. Upload na sad no. Ingana ba? Kay para tinabangay lang good guys. Mao nang blessing jud kaayo og kaning tanan mga nga hitabo sa mo ana makasweldo mig vlog na ay mga blessing pinaskuhan na kayo ni sa inyo ha para sa amua mga pinaskuhan ni ninyo sa amua guys mao nang blessing kaayo. Thank you kay ganina lang oh. Pag-abot pag gikan mi nagsimba, ingon siya nga kinahanglan pa daw ko. Okay na to maluglugon. Ako tagbantay. Pero naagid nagsayo-sayo maghatag si ate sa ako ang pinaskuha. Ay akong pang birthday. Ay ko dati at nanghanli ko. Uy nagpasalamat jud ko sa DJ. Solve pero basta bless kay nako na way balibad unya mo ripan ko kay thank you God. So salamat blessing sa kaayo. tanan-tanan tin imong bubong blessing nako nga nahuman akong balay sa tanan-tanan niya. Bala na nang ang ako naman lang kuwang gana CR so karon kay kada buwan naman lang ko hinahinay ragid po mahuman ko sa bahiran no. Kay napa ni si Madam Joy Joy bayro nun nga 40,000 sa kuha. 40,000 ka karon. Hinahinay ragod po. Pamayad sa uba ay Pilay mo utang sa kuha di ay. Ne, piglaw di na lang to. Bitaw porke akong utang niya unya. Kada lang sweldo 2K lang sa. Oo, very good kasi Sa pagkakuan man na tino didto man ta Davao na. sa Davao na siya nga time. Dili da pag uli biasad nimo diri nakagamit biya pud sad ka. Katong pag uli nimo diri nga nagkagipit sad ka. Mutong napaakan si Jay sa Ilaga. Ilaga na ning kuti. Abay luwa ko ti di ugma nag sus nay grasya sa Ginoo. May gani po ni si Madam kay dili gid balibad basta na iya. Salamat po kay Madam. Kung naa- Dili po tungod sa iya, dili po may makakuha og sponsor. Kay di man may makita. tanan gyud dabisad sa tanan namong nag-support no, kay di man pod mi kasweldo og dili pod tungod ninyo labi po na ako nga kanang murag nagtaas-taas sa tong views nako na unta pa ngayon po nako sa Ginoo nga kada na jud ko buwan na More pa makasweldo, nga more and more pa.
Para Daw po paningkamot naa sad ta kay sa- maskin tunog naa sila nagsuporta nya di sad ta maningkamot. naa gina nato ang pagkuan pod. Maningkamot pod ta. Maningkamot pud sad ta nya dili man sad kabalakan guys kay ngano ga support man sad si Loy. Ga edit pud sad siya, ga video siya. So matabangan gid nila. Tabangan na Mao mo nang- na lang. Wa gyud posibilidad nga dili niya makuha ang iyahang target dollar nga 100 every month. Ala, pero dato biyang una ti upat ko kabuan mo sundo-sundo na gid buwan pag sundo nako. Agosto, September, October, November. Ay tulo di. December na man ko nakakuan. Daw kinahanglan magkuha na ka sa imuhang ATM. Na mao gid unta na ko karon. Dapat gani dagto joy papakasweldo nimo imo nang giasikaso dahil ATM nimo para diha na gid diretso sa imuha. Ako dato ti 60 ka pinti naglisod ko kay nagbayad-bayad ba ko gibayad-bayad Mao na sad ko kay lagi. ako naman gibaligya daan ako ang kuan. Sweldo. Sweldo mo pod nang noon saon man. Karon na lang puhon-puhon kay aron pud ta. Karon gani budgete ginaate para in case pohon by January diretso na sa imuhang ATM. Kay mas may man ang kuan dili na taag kalisod kay ngano ag compute pa ta kay nakalink ang iyahang payment account dito sa lain. Para sa una nga kamalisod ko kang mama o kang lilin ag kamalisod sad kog compute kay kuan baya napa biya bawas-bawas dana unya ag katingala kay mauna ni bas may man ang diretso gid sa ato kay para walay daghan istorya o daghan kuan ba kanang aguna-hunaon. Mas may man na ang kuan. Dapat gid may Kaya ni mama, nakakuha naman sa si mama. ako na lang wala. May gani kay nipod si manang kay dili ka sweldo karon. Diha gid sa imo nga. January ko masweldo man si manang di maning kamot ito sa January nakakuha na ko. Okay, para diha maguna to ang kakuan kung pilay na bawas sa kay gikan sa kuan guys, gikan sa Google AdSense nga i-send diri sa amoa. Napa na siya bawas sa bangko. So bawas sa bangko wala mi ka kuan estimate kung pila kay di man lagi ta ingon nga nagtrabaho tag bangko maunang mas maayo jud nga kuan kana ang mas maayo jud nga personal gid nimo nga account kay di naman ka magkwinta-kwinta og pilay gibawas sa bangko. Ti unsay dalunti kung mag-adto ta dito ti himuon ka pila. Nalimot ko basta duha to ka valid ID masiguro daw. Ayaw lang pagsaba nga kuan nga ingana nga para sa vlog nimo personal account nimo. Igno na personal. Personal account. Kay kung kintahay og kuan, kung kintahay man gud og vlog daghan kaayo requirements, daghan pa kayo imong ipasa. Nya na ay target income monthly. Moingon ako nga personal. Imo lang ingon nga personal account nimo. Kay para Naabi ako sa una ti ko ang ti nakaupi na ba ko na ng ATM sa Tagbilaran pa ko. bangko ay BDO. Video. Kabantay ka dito. Kana mawala ra maguna kay kung tahay ugma dili nimo ma-maintain ang imong balance kada buwan dadto ag didakto siya. So di pali ang imong remaining account dadto naman tay remaining account nga 2,000 magud ang remaining account sa BDO. So kung kintay og kada buwan dili ka maka-deposit ila to bawasan nahangtod ma-close na dayon ang imong kuan bank account. Abi na ko tiog dito ni manang utik mag text. Diri di sa ko ah. Diri sa imo kay imo man Gmail mo yung naka-link na sa Google AdSense. Ang ATM ra ako dito sa Ang ATM ra dito ra sa iyaha. Na things Hala. guys. Sildo na mi, patilaw na Congrats. kami dani sa kuan. Tamban. Pitaw no, Nya. salamat kaayo. Mo lagi nga masweldo na siya kay karon. Unsa ba ta 22 ta karon da? 22, 23, mga 24 pa siguro either basin ugma na ana siya or sa 23. Wala pa mi kahibaw guys 23 kay man ugma ti. ha? 23 man. Lagi sa 23 wa pa ko kahibaw kung naana ba sa 23 or 24 kay ngano natunong manggod ang 22 Domingo dito sa kuan gawas pero ambot lang ka basin na transact na nila sa wala pa ang kuan. Wala pa kuan. Nga 5 days ay 5 working days baya ang kuan. Pero na usahay dili mo abot og 5 working days ang kuan. Awa pa duduha pa din ugma ato te. Duha-duha pa na ugma. Bahala na lang. At least naa. Bahala. Nya unsa may plano nato sa Pasko? Ha? Unsa may plano na to sa Pasko? Amo ta dapit ng Pasko. Dani ra makata. Gani? Ha?
Unsa man? Kay Ang pangumpra na ni siya ba para pakulo. agkaalanganin gani ko kay nangwam ko ni Janjan og 5,000 na alanganin man niya kuhaan pa sa kaon nato. Di pa Magkuha na lang ta kanang mag bring your own. magbalon ta. Bring your own. Di magluto sa unsa diha tiil, magluto sa ulo, i-fried, no kay barato raman, di ba? Unya magluto sa kuan, daghan na. Kaya ako plano dani kung kuan ipamalit ko ni sa mga putos-putos para naay mabunot-bunot. Dito daw malingaw pud. Adjust pa kami. Nga? Mo lagi nga apiki man lagi ta ambot lang unsa ni Di na ta magsinsgip. Suknaon ko pa to si Lilin karon og unsay Pero lami pud magsinsgip labi ng mga bata ti mo ritali pa yan. duwa-duwa dayon. Di ba? Kay datong miagi lingaw ba ya kay datong miagi guys. Na ba ka datong miagi da? Naagod na. Oh. Kabo ang ako na bunot iya bras na Paris. Gani. Niambot lang karon guys. Og daghan gyud kaayong salamat sa inyong tanan. Tanan-tanan gid ninyo daghan gyud kayong salamat kay mga blessing naman ni guys nga nag-abot sa amoa. No, di ba? Kay kinsa pa may magdahom nga naami diri sa bukid unya maka-income tungod pud sa inyo ha. Di ba? Mo nang blessing na kaayo na ni. mura mig buang ka bahay sa butan. Balag dagan kay mga bahas diha unsa diha. So, thank you so much sa inyong tanan. Ug abangan ninyo guys ang mga plano. Pamit ni Bawda ni kung sa mga plano namo ni Madam Joy Joy. Kay nakasweldo na ra ba si Nana si Madam Mama Joy Using Joy. dane. Di pa Oo, nana. ko niya ba? Kay ngano man? Nagsabot may sagdanan ko dito na sa Mama Using dane. Unsa hagdanan? Naguban sila tugtong na miya si Lula. Ag unsa ang hagdanan? Ko gilakaw. Unsa ang hagdanan? Ha? Dito may sagdanan nagpaingon. Ah, Oh! namiya day ka. Wala naman ko gilakaw. May panda ni Joy. What? So thank you guys sa tanan, tanan daghan kaayong salamat ug diri ra ko taman. Thank you to all of you guys. Bye.